Hi guys, good morning. Maadong Sabado nitong tanan. Di ka na dahil nag-working guys. Ito ning libot may sa housing. Paguli naman ni Agnes palingki dati sa papakay. Yung palit ko gulay. Karon guys, agatang mino is magsunob ko og gulay. Sa gula na hog buli na o. Kay maduning utan para healthy. Exercise pud mabuntag kay arong lagsik ag lawas. Ay kun ni magsigira tagligad guys kay mo tag maludra. Anja daghan kadtong sa laban sa ating labang makagagahom kay ni nagyapon tay pinitik sa kinabuhi. O pasalamat ko gamay guys na waswasan naghang kagao nga na okay naghang amahan. Kay na lagi gibati sa lawas das nga niaging udlaw. Atang ilaman ninyo na guys ug anak ko magsugod na kog luto mga pisa ko kay alas 7 namang kapin. Ja mga pisa ko ganin pa pud pandesal. Ang katuhang utan para to injang paniud to. Mag-ilis ako kay gipaningat ko basag ang sinina. Mag-shoutout sa day ko gamay guys kay lamong way nang patugtog way banha dari makalugar ko bagut-but. Shoutout day ko ni Rosemary Sara. Hi Rosemary Sara, welcome to my channel. Amping mo diha gasaman mo dapita ron sa Mindanao. God bless and keep safe. Daghan kadtong salamat sa kanunay pagtimbaya sang mga videos. Shoutout po ko ni Esther Toliao. Hi ma'am, maadong Sabado diha ma'am. Murag karon pa ko kahinang nimo ma'am, bag-o ka or silent viewers ra ka. Daghan kadtong salamat sa pagtimbaya sang channel. Wa ko kay baw guys ug asa to gikan tong nagpa-parcel na hog t-shirt katong dihas pag Valentine's Day kay way niingon na hog asa to gikan. Matingara siguro ko pohon og nanay mo ingan na si ka pada basta kay waji nagbanha og kinsay gahatag adto. Pero salamat na lang pud kay giganahan pud ko sa tela. Ni Sis Bernadette Beltan nga ang number 1 fan loyalist daghan kadtong salamat sis sa imong kanunay pagtimbaya ug kanunay pangumusta na amping diha sa Taiwan na nga makauli na kapuhon para magkita-kita ta makaari ka sa little crib. Bitaw sis daghan kadtong salamat, I love you. Ni Jen Margaret Aying ang kinagwapahan pa do kinahimusan nga kanunay nga naa jud kanunay kinaunhan pa jud mo ka-comment sa mga videos. Amping mo diha dai sa ato nagpantang nga maokay nagtanan makabangon na ag buhol. Nat nga barato nag mga baligja diha. Nasa katong nangutana na og mauli ba ko sa kasal ni Florami. Wa pa ko kahibaw guys, makauli ba ko kay napa ko giasikaso dari da. Kani laging lisod patag panadlanan, wa pa ta kapundo. Wa pa ko kahibaw makauli ba ko. Tan-awon pa, sunod buwan na ra ba hapit na kay hapit na pud mahuman ag Pebrero, pero naton talakaloyan magrasyahan na ay milagro maabot makauli magalit ko makatambong pagkupuhon sa kasal sa ang ijaan na kinamanghuran ijaan gunso nga famous vlogger sa Bohol. Pero naningkamot po ko inatpanta nga makauli pug ko pero di ko mosaad. Daghan kadtong salamat ni Ma'am Joselinio sa kanunay pag tanaw ingon siya nga balik-balik na kung sa tanaw sang vlog unsa sige siya di ni jay skip pag ads karon kuno makamamiso ko. Daghan kadtong salamat ma'am sa imong pagsuporta na kanunay. Ang Ginoo ra jud may magbasin dong tanan sa imong kaadyo. Na naagya pud mo hantod karon sige lantaw-lantaw sa mga video. Kung ingon nga may kam sila sang sige luto-lutog suwa, madto na laman makalaw-law kay aron naitambos pa nag-uok. Da guys, nainit na dagang giinit nga tubig. Magkuan sa ko, mamainit sa ko. Balik ra kunja. Lakas daw kami. Matakay daw siya, may lunga lang daw. Mayroon naman to, yung choco. Mainit sa mi guys. Kauban dia silingan, masilaw man doon na. Tutuan man eh. Darag ang ipalit nga gulay di ay kay maggata kami mamaya ng gulay. Gulay na lang para mahaba ang buhay. Ito, panay na lang. Anak at ay kabasa may giunag lunod.
sasaw. Pang last na espeso guys, dengan kamunggay. Kani nga mong lubi guys, balik ko ani 40, duha ka tag 20. Kay ganan ko magigop-higop og sabaw. Ang gidaghan. Luto na. Tilawan. May. Opo, dyan tin. Yung pa naman nakakain eh. Kung kailan kakain na, saka pa magsaing. A few moments later. Swim every ocean just to be with you and fix what I'm broken. Oh, 'cause I need you to see. But when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment I found the one my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, but I will hold you. You look so beautiful in one answer. A few moments later. Nahuman na mig concert guys, bitaw. Nagkanta-kanta ra mo ko ganina anja. Ning kalit mo pagabot si Undoy, nadungan hinugamang kanta-kanta. Isa to nangitang Undoy once in a 15 days ra na siya magpakita dan kay aton siya magulian sa asawahon. Mutanda ra pud si Janamo og ning ginhawa pa ba midari. Bitaw, human na mig panihapon nagamong sad-an kato gihapon salin ganina nga kato bitong sinanuban nga gulay. Kaya na pa may daghan, so wala naman ko nagluto para pa isuwa ganina, yung isuwa ganina, na pa pinabilin basig masudan pa po to mas buntag. Nakaroon guys, kada gabi malagi na mo aking balot arhe, jawa mo ko'y kwarta, dyan na may pinanser, kahit balot, mga anmig balot. Wow!
lami aka adyo, uy. Lami pas ilang pagmahal. Ano ba dito kami? Mahanga? Na, dapat kita kiri dah hang. Pagi pala biag mo. Yan ba guys, kani nga ni bitaw nga baga nagbalhibo ka na ba? Mo na yung ganahan. Malasahan doon nagkalamis balut. Og balot guys, pero mulimit na ko tulo ra diyan kanon kay mahadlok ko high blood. Nanarba ko history nga inta sa lang dugo. Masay. Pagpag kaya tong wait lang. Ate ba ako tatawag sa'yo? Hindi ko yata nakain, boy. Ano ka paning balot guys no nga ara man ding lami ata adyo. Kalimot ug kastanan. Amay jud iba jud ko mabuong pero limit laman kay jud high blood ko na. Samot jud ko di na jud ko kita gliwat limbarok. Nagsarawan po ko makakaon guys. Naras undoy deseng agi katong dari pud siya. Mga 2 weeks pud ning agi. Para pagkakaanahan na karon pud.